May adlaw mga idol, manghinaot na buta sa inyo may mga panglawas dahil hinaot nga abti ka mo pirmi kada adlaw. Kaya arong atong giampo mo ram gina nga abti ka pirmi kay arong makatrabaho ta kada adlaw. Bisulayan na kilaw biog kanang balariti nga ambot balariti ba ning isda. Sulayan ta ni kilaw kay ako ra nga gipalit dito sa merkado pero makilaw ram do gani og kilaw. Kilaw ra nga suka ra dayon West Bombay, asin, bitsin. Mara na. Kuha na yung pagkakilawa. Simple kaya ba. Ganahan mo ko magkilaw-kilaw god kay kapoy man akong lawas lami. May kao kinilaw. Sige maabtik-abtik atong lawas o makakauntag kinilaw ba. Magkilaw-kilaw sa akoron. Akor mang usa dire. Palit kong isda pero ay uban ako ng ununan para sudan-sudan. Ban sa bawon. Pero kani makilaw kani usa ka buok ako ni sulayan. Tanaw na to kung sa resulta mo abtik bata ni. Paabtik mo gani kay kinilaw god. Si Boy Kilaw. Mo ni Boy Kilaw dre sa Negros. Kilaw rin bisag unsa. Sulti lang unsa ipakilaw ninyo diha. Habula po ning kutsilyo ha. Nya mura magmalugod-lugod ni akong gihiwa. May gani kay humok rin isda. Murag madala ra pwede ra man ni kusi-kusion ra do ni. Dili. Ada curan ni kilaw bisag usara ka pikas. Di na lang putol-putolon ako ra bitong kaon ay. Sagulan ra nako ning sibuyas Bombay, hiwa-hiwa no. Maring sibuyas Bombay gud. Simple ra gud kayo. Daghang salamat sa mga ni suporta sa akong channel, sa akong Facebook page kan sugot. Daghang kay salamat sa inyong tanan. Kuan kayo ning grabe, sobrang pasalamat gyud. Hinaot nga padayon ra mong suporta sa akong channel, akong Facebook page. Hinaot nga dili mo mag kuan sa Tagalog pa walang sawang suporta. Ay mo ka kuan ba? Kapulan, dili mapulan sing suporta ba daghang kay salamat. Nya bubuan tanig suka. Igo-igo ang suka nga igo puma puti-puti ning isdaan din. Lami na kay ni para nako. Pilar may kaon, pilar may uwat aning atong tiyan god nga masudlan ra okay na. Kumot-kumoton na mayo aron masagol na yung mga timpla. Kumot-kumot sa kanang dakog kamot pero ambot dako pa kaning kamota. Kaning gamay. Na kumot-kumoton na nimo. Bitaw sila mo kaon na ni ako bitaw. Bahala ko sa dalugdog na. Tingula na magidron mo niya. Lami na guro kay itanom. Magtanom tag kaning mga utan. Para makaantag utan at po tantong lawas. Pero kaning isda ang taog matanom pa ni itanom ko ning ulo ani. Kasi dalugdog. Daghang kay salamat Lord kani ulan. Makapugas-pugas na gitaan ni makakauntag mais kaning mga utanon. Mais din sa gulag isda kinilaw okay na kayo. Pero akong sagol ani ron parisan kung kanong bahaw kay so mayram ni nalong agdere wa pa man may mais. Wala pa mi katanom og mais gud ay pa bago pag niturok mangipugas anos apa man na masanggi dugay pa man na hapit pa man na 2 ka bulan dugay tulo ba lami man din kining lawa murag ganahan makog kaon pero sili ram de kulang ni wa ko kakuag sili amo kaon na lang kog sili ani pag magkilaw man kog kaon mangita ko sili din akong pahabol ano pa to akong kanon pero okay na niya lami naman kayang kinilaw mag giganahan akong may ani pero usar po kabok mo rin ako hotdon di ko kahortog duha kabok isda akong kilawon usar igo ra kung mabusog lami na may kayo mga auntan yung mga idol nya ayaw biya mo kalimot og subscribe ha katong bagong pang nakalantaw ba niya wala pa ka subscribe pila may pag-subscribe pindutan ang subscribe ya wala na daghang hasol katong wala pa ka-follow pod ay mo kalimot pag-follow diha sa atong Facebook page pila ray pagpindutan ang follow wala may bayad palo-palohar na diha salamat kay ninyo munang akong pasalamat ninyo magbunga ra gyapon na madugay kay katong magsigig sunod sa akong vlog maka dawat gyapon mo mga pahalipay madugay ug makapasar na ta nanatay sweldo tagan ta mo na ako hinatagay ram ta aning
hinatagay ra man ning mga tao nga mga tinabangay ba saon ng kwarta og daghan na kayo panghatag na nimo pero kining wala pa tay kwarta murag lami pug kayo nga mangandoy nga hatagan mo tag kwarta kay aron makatabang ta mura man na importante gud sa tao maningkamot ka nga makakwarta kay aron makatabang ka pero maningkamot ka nga makakwarta aron mangyatak mo lang ka sa uban mo na siya bad tao wala pay kwarta maningkamot pero naanay kwarta makatabang na ka mo na siya kaya gud sa mga kasabihan basta mahirap ipon pag mayaman iPhone na ka sa mayaman na pero mahirap ipon pag kag maayo mo na siya